Ops. Ayaw scroll diha. Tanawa sa ning akong video. Ug yun sa nako pagluto ning akong balbakwa. Ug mao na ni mga kasando kay hindo naman ang atong ikog sa baka. Ato nang ilonog pabukalan kauban ang mga lamas mga kasando. Ahos, bombay, sibot, luya ug sibuyas, dahonan. Pabukalan lang nato ni hantod nga mohumok siya. Ug nihumok naman siya ug ato na pong pagagisahon para mo lasa ug maayo. Ug mao na ni ato nang gisugdan paggisa para mawala na gyud ang langsa sa baka. Ug mao na ni ato nang balik og lunod ang ikog sa baka ug ato nang gisugod og paggisa-gisa para gyud mahumot siya pag maayo. Ug mao na ni ato nang gibalik ang tubig nga atong gipabukalan ganina ug gibot nga nag peanut butter para mulinamnam ug ato pong gibutang agaswete para pang pagana sa mata ug nibutang tag sila espada pang padugang sa sipa sa lasa. Ug mao na ni ato nang gitimplahan og asin ug ginisa mix mula noon hanggang ngayon og paminta ug ato nang gitilawan kung okay ba ug okay na. Ug mao na ni ato nang gibutang ang sibuyas dahonan para gyud mulami sa imong pananaw. Ug mao na ni ato nang pagatilawan kay humok na ug nahuman na. Ug mao ni atong pagatestingan kung okay ba ug lami ba. Ug mao ni perti nang okay ha. Daghang salamat mga kasando.